balay ni paring tumig oh. Ano yung gingon nga daghan ko kay mga balay nga pink ba mura og panglini style panglini kang atilinling nga style ba mo ni. Akin ni uy nara di si ko ano paring tumig oh. Ako ko masayap gyud be, akong duolon be. Uy. Skinan mo ni. Marig badjong. Ay, paring tumig. Marig badong yung skinan. Stila. Paring ko mag-alis sa Sandre ba? Naara mo dai ka diri dai paring tumig. Ganun. Mo ni sakto kayo ba? Kita ko sa mga balay-balay dito yung giingon mga pink ba. Wala magkakong nahubugan eh. Ikaw wala pre badong. Matay. Mas Dilan. Mo ko rin pag-amin ako dito. Sibunya. Abot ka na yun? ay simple gimingaw kay mo mo paring tumig. Putat paring tumig. Pastilan na lang po kung nga paring tumig pero nakadaw na nawala sa tuang lugar. Then pakigir ko na wala sa imong giingon mga balay ba. Ito ito. Mo pa yung ipaghinambog sa diya nga mga balay-balay. Ako dyan. Nga mga color pink ba mga ka atin-lin. Mga lini man siguro nga mga mag-style ni atin-lin. Oh. Mga lagi ko na dito speakers. Isa lang atin-lin. Pre, katong dagat studente. Atin-lin mo ba? Ah, si atin-lin. Abot Sindangan City. Mo ba? Oh. Kahapon. Oh, abot ang tao dito. Pero balik sa paring tumig. Mo na gid. Malahupog kasi tuang barangay sa tuang lugar. Abot ni mo dali kita lagi ako ng misyuhan rin. Ano din itong kinabuhi? Pre, di ko hindi mo wala sa kinabuhi ng desyo. Pre, hindi lang may Mantal, pre. O sa mga primo na pre. Rice wine nga pala, pre. rice wine, pre, pero ito siya. Pastilan ka, pre. Kulang ang bisyo sa tuang. Binala ni mo dali ng lugaran eh. Lagi, pre, sa... Nga, o sa maling parang pre balaya nga wala may gawa na ko man pre. O sa napamalagi mga tools niya lagi o nagpatao talis nga pre. Ako pa hindi pa trabaho. O sa maling pre, mo haling dala pre, mo hapla dala pre. Ako na, pre. Kaya makita ni mo, pero ako na. Pero ka man pre trabaho ni lugar pre nga. Dagan mo kayo nindot mo kayo tsada mo kayo tsadaha mo kayo pre. Atau suruh yun yung balay pre. O gusto ka Pero nindot kaya mo ngawon, matingin ko nung magpitalanit kami. Paint ba? Kung sa may color ni ceiling po nimo. Paint gihapon? Nga kining siya kung sa color ni man Paint gihapon, pre. Pang atin nila pa na pre. Limit, ha? Oh. Lain ka to pre, kining siya kinsa man eh. Ako gihapon, pre. Tara makita ni mo riyan, pre. Ako gihapon. Ako kasi, pre. Ako gihapon. Atong susunod ni. Ay, pahinaway, pre. Luoy ka, pre. Kining inidoro pre, kinsa man eh. Ako na, pre. Tara makita ni mo, pre. Ako na. Batay ka, alik rin, kameraman. I-focus lang. Kana ba? Oh. Kining kuan pre. Oh. Ping kon panguglog sa inidoro kung kinsa man eh pre. Ako lagi na, pre. Ako na. Isimote lang pre. Baliw kaya pre. Oh pre. Kining mga talis diri pre, kining mga lagi mga pante diri pre. Dulong ko pante, mani. Sa akong asawa na, pre. Ang galing mo pala dyan ah. Okay pa rin mo ang kwan pre, lalo sa ganan pre, kaya na ibutangan na diri kwan. Kining tagwalag kabit. Gunggong! Sa na, pre. Hati mo Barinig na. kita sa mukha eh. Naman tae lagi pre, kisa may tae. Ako lang tae, pre. Bahuan na ba kayo pre? Ano ka nasisira May ulo? gawas na pre. Minus akong gigamit na, pre. Pasti lang ka pre. Mata rin yung kalapi sige tayo inom-inom. Kaya hangganan, kinsa may hangganan pre? Ako na, pre. Ulit-ulitin ko pa ba? Kita lagi mo. Sino ka balik-balik, pre? Ako lagi pa lang. Saka ta diri. Saka ka sa kuwang kondo, pre. Ika, two-story, pre. Kining kwan pre, kwarto pre, kinsa may kwarto pre? Ako, ako na, pre. Pero pa naman. Trabaho ko na ako, pre. Oh, napay chicks da pre, lami uy pasinaw, pasaskang puti ang spa pre, kisa na may hanap pre. Ano asawa na, pre? Pre, kung asawa, pre. Pero kung nag-ubog-ubog ko, pre. Kilala kong kaliskis mo, Lami hoy. ba kayo pa pre? Pre. Di mo na asawa pre? Kung asawa na, pre. Pre, lai pato pre namin lalaki ni do sa yung asawa pre, giugban na ka sa lalaki ni do si mo sa. Hoy pre, ipatungan na mo. Uy pre, pasti lang ipatungan na mo asawa pre, naon sa mo na pre. Wala na kiya pre. Ako na, pre. Ako ko na asawa. Ako lagi na, pre.